divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Take this, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Kung magdinumtanay ikaw ug ang babay, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon sa gihapon, mga suking tigpaminaw. And yan asab ang tulumanon at the woman I love kung ang babae nga akong gihikugma. Sa gihapon kini si Veritas, mao gihapoy makig-uban kaninyos mong tulumanon ug nang hinaot nga nagkamo sa maayong panglawas aron anda maminaw sa mga pulong nga atong maluwatan dinhi sa mong tulumanon. Miyerkules nga edisyon. Sa dili pa ta mo padayon sa atong tema, may labot na sa atong mahal nga inahan. Ato sang i-acknowledge dinhi ang mga pangutana, no? O atong hangiyon nga kining mga pangutanaha ato ning bagatubagon karong Sabado o Domingo. Kay mao man ay schedule nato sa pagtubag sa mga pangutana. Labi na kay wala pud tunong pud ba, no? Sa atong topic ang mga pangutana. Kay kung natunong pa unta sa maong topic, mahimong matuki dayon nato. Pero ang mga pangutana wala man masentro sa atong topiko, mao nga karon na lang yung Sabado ug Domingo nato nitubagon. Ato lang i-acknowledge
dinhi ang number, no? Ang pangutana gikan sa 0910-544-7471. Ato ning tubagon nimo pangutana karong Sabado. O kining gikan sa 0919-5718-468. Okay. Ato ning ipasalig kaninyo, no? Kana kung itugot sa atong Ginoo nga ata magkahigayon gihapon sa maong gigahin nga adlaw sa pagtubag sa inyong mga pangutana. O doon na dahil po tayo pasalamatan, no? Diya sa Katipunan. Kay gahapon, nihangyo man ta, no, sa mga listeners nga kung asa sila dapit o unsa nga cable ang ilabang gamit. I'm sorry. Igamit, no, diya sa kining pagtanaw, no? Ipahibalon nila din hino sa atong tulumanon kung asa na nahimutang kanang atong Global Catholic Network kung EWTN. Naay usa kagahapon ang may response o mitubag gayud. Buti pasabot ni tabang gayud sa itong panawagan, no, nga kitagaan. O gikan sa 0918-918-7166. Matud pa, here in Katipunan Town, Channel 61 for People Cable TV. Salamat kayo ninyong pahibalo. So, dias Katipunan, kanang inyong Katipunan Town Channel, ang atong EWTN kung Eternal Word Television Network na sa inyong Channel 61. Sa inyong People Cable TV. So salamat kayo ani, no? 0918-918-7166. Kadto po untang nag-subscribe sa Dipolog City Cable. Kung ngayon nagpaminaw karon, palihog lang po text din hino sa atong number, no? Atong number di ay tuod 0918-5497065. Okay. Kaya nga atong nahibawan so far diri, no, ang kuan man ang Orient Cable naa sa Channel 48, no, kanang atong Global Catholic Network, EWTN, Eternal Word Television Network. Okay. Ato dayong ipadayon ang atong tema, may labot na sa atong mahal nga inahan. Kagahapon ato man tong nabasa ang Genesis Kapitulo 3:15. Gani ato pong gisubli karon, no? Isip pa si una sa atong tulumanon. Matod pa sa atong labawng magagagahom ngadto sa bitin nga nagtintal sa iyang mga binuhat nga si Adan ug Eva, no? Kang unang mga tao. Tunay gipamulong ang Dios ngadto kaniya, no, sa maong serpente o bitin. Matod palagi, himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin. Og mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo sab ang iyang tikod. Yeah. Sa ato nang naisgutan kagahapon nga kining pagdinumtanay diri nagpasabot kini og kining kanang gituwag nato og Holy War o kanabang espiritu kanon nga gera. Gera taliwala sa kanang maayo o sa kadautan. Ato kining gihulagway pinagi sa kanabang modumili bata sa mga tentasyon nga gihimo, no, sa serpente o sa sayawa. Ang unang tao si Adan ug Eva na tintal magyud sa yawa, di ba? Si yawa nga nagpagka-serpente, nagpagka-bitin. Apan kining babayhana dinhi nga gibalita sa atong Dios ngadto sa bitin nga
kining babayhana dili ni parehas adtong unang babae nga iyang natintal. Babae ni nga mudumili gayod sa wagat tentasyon nga sa laktod nga pagkaistorya magmaunungon gayod sa mga pagtulunan sa Diyos o sa kagustuhan sa Diyos. Gitawag nato ni og bag-ong Eva. Ang unang Eva nahulog, nagpakasala, nagpatintal, aban ang ikaduhang Eva dili gayod magpatintal og kini siya mao si Santa Maria. Mga suking tigbaminaw, sa di pa nato kinibang na pahimugatan pagayo kining Genesis 3:15 o kinibang paghulagway sa gera between maayo ug kadautan. Ato sang tubagon ba ang saka pangutana may labot na ni anang ngano man tuod nga ang babae mangyod may gikasangkapan si Ginoo. Babae may iyang kanabang gigamit sa luwas o inon talang pagsalbar kanatong magasasala. Ngano man nga pwede ba nga idiretso na lang sa Diyos ba tungod kay gamahanan siya. Ngano man di salbahon niya kitang mga magkasasala gikan sa kahum ni Satanas, kana bang automatiko ba nga dili na mo gamit pa og babae, dili na mohimog kasangkapan nga usig ka babae. Kay sa ato gong nakita tabasas balang kasulatan, ang kaliwat nga maoy mo tubos kanato gikan sa atong mga kasalanan, mao man ang usig ka batang lalaki nga mahimong hari nga mao si Jesus, ang Diyos nga nagpagkatao. Pero wala man siya matao nga kanang wala moagi og babae. Misulod pa man gyud ang Diyos diya sa taguangkan sa kababae. Sa laktod nga pagkaistorya, pinaagi gayud sa kababae sa iyang pagsugot napakatao ang atong manunubos. Sa laing pagkaistorya, ang cause dito nagsugod kayo nga nakabatog katumanan ang atong salvation o kaluwasan pinaki sa pagmabdos sa maong babae nga si Santa Maria. Ngano man nga ipaagi man gyud og babae. Pagasuking tigpaminaw. Well, kung nato sang hinumduman katong kagahapon ba nga nagpili gayod ang Diyos ug babae nga mao kay pagkatawhan siyang bugtong anak nga mahimo man unta niya nga ipakatawo diretso ba kay gamahanan man siya nga di na moagig babae. Gani ang Diyos nagsugo sa iyang anghel nga si San Gabriel aron pagpahibalo sa maong babae nga si Santa Maria nga siya manamkon. Nga sa laing pagkaistorya, nananghid ang Diyos pinaagi sa kaanghel. Nindot kayo ba? Aninaon ba nga ang Diyos nananghid pa yun? Pinagi sa kaanghel? Nga doon naman unta siya katungod nga di na mananghid ni Santa Maria nga magmabdos diretso ba? Nga di na siya pahibawon? Nga magmabdo siya. Diya na to makita ba nga ang Diyos anagay pagtahod bisan sa iyang mga binuhat. Nagtahod ang Diyos bisan si Santa Maria usa lang kalinalang, usa sa iyang mga linalang. Anang hidya oy? Pinagi ni San Gabriel, kadang ningon si San Gabriel, magmabdos ka, gusto ka batang lalaki, mahimong hari. Dahil ningon ganit to si Santa Maria nga unsaon man na. Siya kay balog unsaon man na nga. Dayon gi-explikaran siya nga mauna. Nabdos ko siya tungod sa kahum sa Diyos. O wala gyud mibiya ang anghel ba? Sa dihang wala pa siya response nga musugot siya si Santa Maria.
O kagahapon atong nabasa gyud ang tudling 38 no sa San Lucas 1. Sa dihang iniingon si Santa Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. So ang mga pulong ni Santa Maria nga, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti," kadto nagpasabot og pagsanong sa giingon sa anghel nga siya magmabdos. Sugo man do sa Dios nga pahibaw-on gyud si Santa Maria. So pagsanong ni Santa Maria sa dihang naklaro sa maong anghel, mibiya dayon siya ug insigida nagmabdos dayon si Santa Maria niadtong higayuna. Kay unom ramang yun kabulan ang gap nila ni San Juan Bautista. Bautista. Tubang anak ni Zacarias ug ni Elizabeth. Nadari sa tudling 26. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Elizabeth, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. So kadturag yung higayon na sa pagpahibalo. Sa dihang misanong si Santa Maria nagmabdos dayon siya kay unom ra kabulan ang kamaguwangon ni San Juan Bautista. 6 months ra ang kanabanggap nila, mga suking tigpaminaw. Na karon unsa may dakong pagtulon ani ini, no? Matod palagi sa ka pare nga teologo gayod, no? Mga suking tigpaminaw. Sa dihang nagmabdos dayon no, si Santa Maria sa iyang pag-ingon, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Dito nagsugod ang katumanan sa pagpislat o kanabang pagdugmok sa ulo sa yawa o sa bitin. Kadto bang gisgutan sa Henesis 3:15? Yan naman. Kay ang plano God nasa ulo sa serpente o sa bitin, ang iyang plano mao man gyud ang kanabang pagdala niya iyang maakay o machintal ang mga tao, madaas iyang mga tentasyon ug dili mo sunod ngadto sa Dios. Buri pasabot ang plano sa yawa nga ang mga tao dili katagaan og kaluwasan, mahikawan sa kaluwasan. Mo man ay programa sa yawa. Mo mangalangin siya ba? Iangin niya kita ng mga tao. Ang mga tao iyang iangin sa iyang pagrebilde ngadto sa Dios. Mo na ay krusada sa yawa. O gusto niyang iangin kung mahimo ang tanang tao, apil na ta sa atong panahon karon. O wala siya magmalampuson nga naman. Kaysa dihang ni sanong si Santa Maria sa giingon sa anghel nga siya magmabdos sa usag ka manluluwas. Nagmabdos magyud siya ug matod pa sa kapari nga teologo, didto nagsugod ang pagpislat sa ulo siya ngano. Naguba man ang iyang plano. Kay makabato naman yung kaluwasan ang katawhan. Mabawi man yun ang katawhan. Kikan siya mga kamot. So, napislat ang ulo siya, pero adunay mga pulong nga matod pa, ikaw bitin, magasamad po sa iyang tikod. O sa mayong balita, Biblia nga version, gingon, paakon mo sa bangiyang tikod. Meaning, musukol po yun. Doon na yun po mahimo ang yawa, di ba? Pero lupi yun siya, kaya ang ulo good, no? Gisimbolohan nga nadugmok. So, pildido yun ang yawa, no? Mga suking tigpaminaw. Kaya ang plano lagi, naguba man. Nga kahikawan ang katawhan sa kaluwasan, naguba ang iyang plano. Nga naman, kaya nagmabdos magyod ang babae nga si Santa Maria. Natagaan na magyod tsansa, na opera na magyod og kaluwasan ng katawhan. Kaya nagmabdos man
si Santa Maria o singon niya na mao lagi naguba gayud ang plano siya na pislat ang iyang ulo mga suking tigpaminaw. Pero gingon lagi nga uy magasamad sa imong ulo mao lagi ang babae no si Santa Maria. Pero ang yawa doon na po'y mahimo. Kaya matod palagi ikaw magasamad sa iyang tikod. Sa mayong balita Biblia, paakon mo usab ang iyang tikod. Matod pa sa komentaryo nga atong gibasa, referido po ni siya sa mga panglutos sa katauhan sa Diyos o sa katauhan o sa kaliwat sa mong babae. O gani si Santa Maria, no? Gihulagway po din sa Biblia nga gilutos o kinibang gigukod aning serpente o yawa. Asa man na ito mabasa mga suking tigpaminaw. Pamasaho na ito ning maong mga tudling. Una, atos ang sublio ng Henesis 3:15, no? Ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babae. Ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod, no? Alang niya itong nanginsusi pag-ayo na ining version nga itong gipanggamit. Natay bagong version nga gigamit ron, ang Cebuano Speed Bible. Sa ato ning computer nakuha no sa internet. Kaya ako po ni siyang gigamit kay sa yun ba no? Di na ko mag-type. Ako lang i-copy then paste. Then i-print. Di na ko madugay. Na ko malangan no? Cebuano Speed Bible. Medyo kuan kayo. Kana bang karaan ng iyang style sa pagbinisaya. Dili binag-o. Yeah. Maulagi no? Sa Henesis 3:15. Gihulagway pag-ayo kining bang enmity o pagdinumtanay sa yawa o sa bitin o sa babae nga mao si Santa Maria. O ngayang kaliwat mao gyapon makigbatok yapos mga kaliwat sa bitin o sa yawa. Nganong ato ning gipahimugatan pag-ayo parang mamalandong bata ba uy kamong nagpaminaron mamalandong mo asa mo na hisakop na ba mo sa kaliwat sa babae nga mao si Santa Maria o sa kaliwat sa yawa o sa bitin. Kay magdinumtanay man kini laging dinumtanay nga gipasabot kana bang ang maong kaliwat sa mga babae o ang babae mismo dili gayud patintal sa gahom ni Satanas, dili gayud patintal sa kadautan. In other words, sa laing pamulong dili gayud mo tuo sa lingla, dili gayud palingla sa yawa mga suking di paminaw. Dahil pananglit kung kamo karon nagbuhat mo og kadautan, meaning nagpasakop mo sa yawa o sa bitin. Mao nang malandong tag-asa ta na sakop karon. Og mahibawan man na pinagis tong mga buhat. Di ba? Mahibawan na pinagis tong mga buhat. Naarabay mo ingon nga dili ra ba gyud na si Santa Maria ang gipasabot diha no kanang babae? Dili pod. E gani no, giklaro na ni Kristo sa San Juan Kapitulo 2 tudling 4 katugaling sa kasal sa Kana nga sa halip iya untang iklaro gyud ang pagtawag siyang nanay og nanay o mother, pero dili kanang terminoha mo iyang gigamit. Ang gigamit niyang termino pagtawag siyang nanay, woman. Matod pa sa usa ka scholar gihapon o teologong Katoliko, mao na pod ang naa sa hunahuna pos Ginoo ba parang nga makat-on ba gyud ta nga ang woman nga gihisgutan sa Henesis 3:15 mao ang iyang nanay o si Santa Maria. Ako gining pahimugatan kay narabay nagbasa-basa ron sa Biblia nga dili mo tuo, dili mo dawat niya ng pagtulun-an nga ang babae ko nung gisgutan sa Henesis 3:15 mao si Santa Maria. Kay matud pa nila kadto kunong babae dito si Eva kuno to ang daang Eva.
Hinoon ang giskutan yun dito sa unang mga bersikulo, labi na tong sa pagtintal gusyawa ba, kantus duhakli na lang Adan ug Eva, gisgutan yun noon si Eva gatong daang Eva. Pero ang Genesis 3:15, lain na yun ang gitumbok sa Diyos nga babae, kay babae man nga dili gayud patintal. Dili gayud mahitabo nga si Eva gihapon gatong daang Eva, kay nagpatintal man tus Eva gatong daang Eva. Nya kanang babaeng gisgutan sa Genesis 3:15, dili man patintal siyawa, kigbatok man. Mao na nga ang Catholic theology, ang Katolikong panudlo, mutumbok yung laing babae nga dili gyud si Eva, kay si Eva laging tungdaan, nahulog lagi to. Nagpatintal. Nya ang Genesis 3:15 nga babae di man patintal. Makigbatok man gyud ang suking tigpaminaw. Nagkaroon kini mga tudli nga atong pamasahon, dugang ni siyang suporta o pamatuod nga si Santa Maria gyud ang babae nga gisgutan. Ug unya hinoon sa komentaryo ni Saint Jerome, Mary and the Church, kay si Mary God naghulagway man sa simbahan o icon of the church. Gani taas kay ni og ato yung detalihon pag-ayo mga suking tigpaminaw. Pero di ko na lang yun detalihon og ayo, although detalye naman niya atong gibuhat. Pero mningkamot nga di gyud kay mataas, bisag na taas na. Yeah. Okay, basahon na to ang Pinadayag 12 o Revelation chapter 12 verse 1. Og sa kalangitan dihay nagpakita nga usa ka dakong tilimadon. Usak ka babae nga nagbistig adlaw. Ang bulan diha ubos sa iyang mga tiil, ug sa iyang ulo dihay usak ka purong-purong nga mga bituon nga napulog duha ka buok o 12 ka buok. Sa ato pa, kining woman giulagway nga tuwa dito sa langit, dayon na ay corona. So gihulagway nga usa gayud ka queen sa karayna. Nya kay tuwa man sa langit, rayna sa langit. Lahi biya pud tong rayna sa langit nga bakak ha katong Diyosa na sa Jeremias. Kay usahay ra ba nga itong mga igsuong nahimulag, masay pa nila nga katong rayna sa langit kuno sa Jeremias nga usa ka Diyosa, mao kuno po niya itong Santa Maria karon nga gidiscourage ta sa Dios sa pag-ila niya na, no? Dili biya no mga suking tigpaminaw, kay lahi biya tong bakak nga rayna sa langit kanang gisgutan sa Jeremias. Kining rayna sa langit nga ipasabot din his Pinadayag 12:1, Pinadayag 12:1, dili man ni bakak, tinuod man gyud nga rayna sa langit. Kay wala man gingon din nga sa kabakak. Yeah. So si Juan gud nagsuwat na ini gud, wa gid siya nag-ingon nga sa ni kabakak. Nanawar agad atong usbon. Pinadayag 12:1. Og sa kalangitan dihay nagpakita nga usa ka dakong tilimadon. Usa ka babaeng nagbistig adlaw. Ang bulan diha ubos sa iyang mga tiil. Og sa iyang ulo dihay usa ka purong-purong nga mga bituon nga napulog duha ka buok. So wa gyud gingon nga usa ni sa kabakak. Nga rayna usa ka queen. Tinuod gyud kini sama gud sa pag-ila nato og Dios. Adunay bakak nga Dios, aduna boy tinuod nga Dios. Ang uban gud paghibalo nila nga adunay bakak nga rayna sa langit, moingon naman sila nga awala na gyud tinuod nga rayna sa langit. Kay bakak ra gyud na mugo against man sa maayong pangitarungan. Kay kung dunay bakak sa tupa dunay tinuod. So nasayra naman nato nga dunay bakak nga rayna sa langit. Ang ato nalang sayron o ang ato nalang himuon mao ang pagsusi o pagpangita sa tinuod nga rayna sa langit. Dili kay paghibalo nato nga dunay bakak rayna sa langit, maingon din ta nga muhunong na ta diha, then di na ta magsusi. Kinsa gyud ang matuod nga rayna sa langit? Mahulog na mahinuon nga wala gyud rayna sa langit nga tinuod. So mogo against ta sa mayong pangisip niya na, no? Baga suking di paminaw. Nga naman, kay sama lagi nga dunay bakak nga Dios, doon naman boy tinuod nga Dios.
So kung dunay bakak nga rayna sa langit, doon na po'y tinuod nga rayna sa langit. O ang teksto nga atong gigamit nga kapasikaranan niya na mga suking tigpaminaw, kining pinadayag 12 tudling 1. Sa kababay, magihulagway ni San Juan. Kanay corona. Usag yun karay na. Pangasuking tigpaminaw. Ugo niya, atong maklaro magyuning nga si Santa Maria no, sa tudling 5. Nga matud pa. Siya nanganak og lalaki nga mao ang magahari sa tanang kanasuran. Pinagis ulisi nga puthaw. Aba niyang anak kisakgaw ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Na masamot na yung maklaro yun kay kining lalaki din ang magahari sa tanang kanasuran, mao man ni si Jesus. O nya sa ato pa kining siya ay pronoun nga siya nag-refer yun ni Mary, ang babae nga gisgutan sa versikulo 1. So way lain yung gipunting babae din his pinadayag 12, mao gayod si Santa Maria nga gihulagway nga usa ka rayna, matuod nga rayna sa langit ha, mga suking tigpaminaw ako ginang balik-balikon. Ngano, daghan gihapon sa atong panahon karon nga wala gayod makailas sa matuod nga rayna sa langit. Si Santa Maria. O kung nakaila silang Santa Maria, wala po nila i-recognize ang pagkarayna sa langit ni Santa Maria. Nga sa laing pagkaistorya, ilang gidisregard ang pinadayag 12:1. Mga suking tigpaminaw, nga klaro kayong naghulagway ni Santa Maria nga usagayod karayna. O gunya, laing tudling sa Biblia, pinadayag 12 tudling size. Ug ang babae may kalagyo ngadtos kamingawan. Diin may dapit siyang gitaganag kaniya sa Dios. Diin pagatilugan siya sulod sa kalibo. Duha kagatus ug kanuman gadlaw. By the way, kining hubara atong gikutloan ini nga Hubbard's Biblia, ang Cebuano Speed Bible, no? Naman tayo kopya ani, no, sa nas computer, no, sa internet. So mga suking tigpaminaw. Okay, so dinhi sa pinadayag 12 size, nagpasabot na pod nga ang babae nga mao ang New Israel o ang simbahan. Kaysa basahon ni San Pablo sa mga taga-Korinto, iyang pong gitawag og babae ang simbahan kun iglesia. Nganong sa pinadayag 12 size, nagpasabot usab ang babae og simbahan tungod kay nakiskot man dinhi og paglutos. Nagpasabot man nga dunay panglutos nga mahitabo kay may kalagyo gud ang maong babae. So mahimo pong sabton nga si Santa Maria nga kadtong nikalagyo siya kay dunay patay mahitabo dito sa kabataan siyang panahon nga ilikay niya tong bata nga na siyang tiyan. Pwede pong sabton na to, no, nga si Santa Maria nikalagyo tungod kay dunay mando lagi aron malikay tong bata nga nas iyang taguangkan nga dili mapatay. So pwedeng sabton nga mawang simbahan kay ginalutos. Pwede pong sabton nga si Santa Maria paglikay sa bata nga na siyang taguangkan. Dayon sa pinadayag 12:9 matud pa, o gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag yawa o Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta, o ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Ato ning gibasa aron pagklaro ba, ang serpente o gayud ang yawa, mga suking tigpaminaw. Ug sa pinadayag 12:13, ug sa pagtan-aw sa dragon nga diha siya ikatambog sa yuta, iyang gigukod ang babae nga nanganak sa batang lalaki. Aki sa maning babayhan si Santa Maria. So maklaro ginato bagayo nga si Santa Maria gayod pangasuking tigpaminaw, ang babae
nga gihisgutan sa pinadayag 12 tudling 1 nga gihulagway nga usa gayud ka rayna sa langit. Matuod nga rayna sa langit, ha? Dili kadtong fake, dili kadtong mini o usa ka bakak. Mao man ni ang na-miss, wala ba matudlo sa uban na itong mga igsuong nihimula. Okay, by the way, wa pa yun na itong matubag itong nga naman tuod nga babae man yun ang unang gigamit sa Diyos pa nga magkabaton tag kaluwasan. Anong man niya ipakatao dayon ang iyang bugtog anak nga wa na agi-agig babae, gamit pa man siyang babae. Matod pa sa komentaryong Katoliko ng mga suking digpaminaw, ang babae manggod maoy unang nagpatintal. Sa ito pa, ang babae maoy unang misanong sa tintasyon siyawa. Kay kadto si Adan, giangin raman po niya. Iyang bana. So naas unahuna sa Diyos nga tungod kay babae maoy unang misanong sa kanabang pagpakasala o misanong sa tintasyon siyawa. Gusto po sa Diyos nga babae po ang unang mamulong nga bawi amay diri Dios gikan sa among pagkanahulog. Mao nay naapas pa sa itong mga teologo nga tungod kay babae may unang natintal misanong sa tintasyon siyawa, gusto po sa Dios nga babae po'y unang mubungat og mga pulong haron makabaton tag kaluwasan. Tinuod man gyud, babae man gyud unang nibungat og mga pulong haron makabaton tag kaluwasan. Kinsa man? Si Santa Maria. Sa unsang tekstuha kadtong gibasa na nato, Lucas 1:38, kadtong nananghid ang anghel nga siya magmabdos. Kadtong pagsanong ni Santa Maria, mao man to'y pagbungat og mga pulong nga makabato na tag kaluwasan. Ato ra kung usbo nagbasa mga suking digpaminaw San Lucas 1:38. Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Sa ito pa, nagmabdos na dayan si Santa Maria. Nakabato na tag manunubos, hinona pa siyang taguangkan. So, nabatuna na dayon ang kaluwasan, na offer na ang kaluwasan, na sa laktod nga pagkaistorya, ang babae gayot, mao'y nahimong sinugdanan sa atong kaluwasan, mga suking tingkamina. Hinoon ang Diyos mo'y nagluwas nato, pero gikasangkapan niya ang babae. Mao nga dili gyud nato kalimdan ang babae diya sa atong mga debosyon, sa atong pagtuo, mga suking tingkamina. Nganong nga nguban nato mga igsoon, ila man yung ihikling, i-disregard man yun nila ang woman ba? Napos lang mga katarungan kay nako na kompetensya na si Kristo, pero wala man na sunahona ni Kristo, mga suking tigpaminaw nga gikompetensyaan siya sa iyang nanay. Wala gyud tao na sa unahuna. So may itong pagtuo nga si Kristo mangluod siya siyang nanay kung magdebosyon ta siyang nanay. I don't think so, mga suking tigpaminaw. Maura ba yun na ang una-una sa uban na itong mga igsuon nga mga bubho kuno si Kristo kung magdebosyon ta sa iyang nanay. Pero para nako, mutuo ko nga mga bubho si Kristo kung giisip nato si Santa Maria nga Dios. Kaya di man Diyos si Santa Maria, no? Pero klaro man ang pagtulunan sa Santa Iglesia nga si Santa Maria dili Dios. Naano yung mga titulo niya nga usahay masaypan og sabot nga mura na po Dios. Gani, no? Murag di nato madala siguro ron. Maybe tomorrow. Atong i-discuss tong mga questions o mga objections. May labot na niya, no? Santa Maria. Ato sa unahon ng mga primary kining kanabang tudling. Yung mga bersikulo ba nga kinahanglan sa gyud makulagway pag-ayo nato? Ay ata mo proceed atong nagkidaiya nga mga objections. Kay magamit man nato ning kinibang kahayag aron di ta maglisod unya og tubag, no? So mga objections, mga suking tigpaminaw. Okay, no, mao to ang tubag ngano nga nigamit yod ang Dios og babae, nga ang babae gyud mo iyang gihimong
instrumento aron makapatuntig kaluwasan. Kay babae magod ang una na tintal. Una itubag. Gusto siya nga babae pod ang unang mubungat og mga pulong nga nagpasupot nga katagaan tag kaluwasan. Lucas 1:38. Dayon kadto pong niingon nga kanang Lucas 1:48 self-serving kuno na kay gigamit kuno na itong mga Katoliko na nga nganong nagtawag ta ni Maria og bulahan. Di man kuno ang Diyos may nagsulti ana siya raman si Santa Maria. Patengel ngiga ng argumento ha. Sa ato pa deri, di tayo mutuos tong nanay. Kay si Santa Maria raman nagsulti, di natutuhuan. Pas sila. Iba na mayo. No? Gani, ang anghel nag-ingon. Kay karit homine. Buat pasabot ka sa Grego man na. Buat pasabot niya nga, puno sa grasya si Santa Maria sa dihang namulong ani mga pulunga. So puno ang galis grasya sa tupa, dili itong yarang pagbuot itong iyang napamulong. Pagbuot ka to sa Diyos, siya lang ang namulong. Kay maula po siguro da Santa Maria kung iya itong pagbuot. Para nako, dito niya malitok kung iya itong gagustuhan. Kung nakabaton siya kaisog sa pagsulti ato, kana tungod kay nabati niya nga dili kadto iya ang mga pulong. Puno gud siya sa grasya. Oh. So sa pag-ingon niya nga, tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanako blessed o bulahan. Sus maayo ra bagyo ning pagkatuman niya sa Santos nga Rosario. Pero sawayon ra bagyo ng Rosario. Kay pagano kuno na. Wala bagyo ko'y nabasa nga kanang Rosario na to so kapagano nga bagampo mga suking tigpaminaw. Nara ba yun noon sila rason? Kanang anggid-anggid mong gud. Lahi ba ng anggid-anggid ha? Sa maugyot? Lahi yun na magtarong biyata na mga suking tigpaminaw. Lahi ba ng anggid-anggid og maugyot? Ha? Mahimo sigurong anggid-anggid sa higayon diin doon na itaas doon na po pagbalik-balik sa mga pulong. Pero dili man tanang pagbalik-balik sa mga pulong pinagano. Si Kristo gali, gingon nato gahapon, nagampo, balik-balik mas mga pulong. Yagat to pong Salmo 136, balik-balik, yapos mga pulong. Di man to pinagano. Unang maghinay, betag hukum ha. Kaya nga itong rosaryo, kumo kay balik-balik, dahil mingon din tag pinagano. Dili oy. Kung mao na ang balik-balik, pinagano, si Kristo, pagano na po, kay nagampo, balik-balik man. Itong gibasas, Mateo 26 pa. Nagampo siya sa maurang mga pulong, balik-balik. Salmo 136, pero di mo kumutuo ba nga kanang mga nanaway o balik-balik, nga wa po na sila magbalik-balik o mga pulong. Kay, sige mga ikong kadungog na ilang mga programa sa radyo nga balik-balik ka ng mga tudling ilang kutloon. So, why sila sa mga pulong nga ilara pong gibuhat? Sa iluon lang ta. Okay. Mga suking tigpaminaw, dili to self-serving, no? Ang Lucas 1:48. Katong gingon ni Santa Maria nga sukad karon ang tanang kaliwatan matawag ka na kubulahan. Pagbuot ka to sa Dios, siya lang ang namulong kay sulugoon ko siya. Di ba ningon siya sulugoon ako sa Ginoo. Yeah. Sulugoon gali matinumanon. Yeah. Dili man ta magkaingon nga dili matinumanon si Santa Maria. Okay, mga suking tigpaminaw. Ang Lucas 1:38 ato namang na eksplikar ninyo pag-ayo nga nakabaton gayud ta og kaluwasan nga naklaro sa diyang nagmabdo si Santa Maria. Sumo nang makaingon ta nga si Santa Maria maoy nanguna o ingnon ta lang nahimong general sa tong kaluwasan. Kaya dito man kuwaa sa iyang taguangkan ang kinaiya ni Kristo sa pagkatao na mo iyang gigamit sa pagluwas na to. So, ito pa, ang elemento nga gigamit ni Kristo sa pagluwas na to, kadtong gikan sa lawas ni Santa Maria. Ano man, kaya kinahanglan maluwas ta, pinagig kamatayon. Unya, kung ang pagka-Diyos na ni Kristo mo ay saligan, saan man niya pagluwas na to, nga di man siyang mamatay.
kinahanglan yun magpakatao siya mo, bitong nagpakatao siya, ug didto niya kuwaa sa tawhanong kinaiya ni Santa Maria, didto niya kuwaa ni Santa Maria iyang nanay ang kinaiya sa pagkatao aron doon na siya magamit sa pagluwas na to, aron mamatay siya. Kaya di man siya matay siyang pagka-Diyos. So ato pa, kanang nga itong gitulos itong simbahan nga ko redemptrix. Kung ba ako malimot sa termino, husto na. Kay nahimong katimbang si Santa Maria sa itong kaluwasan ni Kristo. Kaya di man yun na manigar. Asa man gikan si Kristo og lawas aron iyang ipakamatay aron maluwas ta. Ikan man ito ni Santa Maria. So, mao na mga suking tigpaminaw. Hinugtukaran to pagayo. Galing lang kay lainon pugsabot lagis uban. O na nagkapurki mga suking tigpaminaw. Sailoon lang unta. No? Okay. Mga suking tigpaminaw, nabatay mga pipila ka minutos. Nakaron atong ihulagway na pod kining pagka New Ark of the Covenant ni Santa Maria, mga suking tigpaminaw. Bag-ong arkas kasabutan. Kay narabas itong litania nga tawgo natos Maria og arka ka sa kasabutan. Ngayon din tag iampo mo kami. Yeah. Ganong gitituluhan man nato si Santa Maria og arka. Well, mga suking tigpaminaw, kung atong basahon ng pinadayag 11, tudling 19, dito sa langit, dunay nakita nga arka. Niya mga symbolical terminology sa bay gigamit ang revelation. Niya dili po to arka sa daang kasabutan ba nga kadtong duwas panahon sa daang kasabutan na aha naman to, wa naman ito igkita. Gihulagway nga arka nga tuwa dito nakita sa langit, kuro ko ning basahon. Unya sa sunod ra ba nga tudling, gihisgutan dayon ang woman nga si Santa Maria. Gamatod pas mga teologong Katoliko, ang arka nagpasabot sa maong babae nga si Santa Maria. O nagitawag na tog bag-ong arkas kasabutan. O ngano, ako naman yung na-explicar ninyo sa miyagi, pero akong sublion karon o sa umabot pa para po sa mga bagong listeners, no? Ato sa basahon, pinadayag 11:19. Ug unya naabli ang templo sa Dios dito sa langit. Ug sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pakigsaan. Sa laing hubad sudlanan. Yeah. Pero arka ang gigamit din sa Cebuano Speed Bible. Unsa kuno to? Unya naabli ang templo sa Dios dito sa langit ug sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pakigsaan. Ug dihay midason nga mga pangidlap sa kilat, makusog nga mga kagahog, mga paglipaks, dalugdog, linog ug dagkong panibug-ok sa ulan. Ug unya sa sunod nga tudling kining Revelation o pinadayag 12 bersikulo 1, gihisgutan man dayon ang woman nga nagpasabot ni Santa Maria. Sumatod pas mga komentarista nga Katoliko aning Bible, ang arka nga gipunting gapasabot, no, ni Santa Maria. Pero naapoy mo komentaryo ba nga adili oy kay pinadayag 11:19 guntong naghisgot og arka din kanang imong gibasa nga naay babae nga nagpasabot ni Santa Maria, pinadayag 12 na guna 1. Pero unsa atong tubag ani mga suking tigpaminaw? Sa original biya gyud nga pagkasulat aning Revelation, wala biya ni chapter og verses. Wala biya ni number. Sumpay ra gyud ni tanan. Ibang bahin-bahin lang gibutang ang chapter og verse, pero sa original wa ni bahin-bahin na. Sumpay gyud ni tanan. Kay kining pinadayag 11 tudling 19, katapusan man is pinadayag 11. Pinadayag 11 tudling 19. Unya sunod, siyempre ang pinadayag 12 tudling 1. Unya kung atong gawion tong Bible nga wala pa bahina, wala pa butangig chapter o verses, so sumpay ra gyud ni siya tanan. Mga suking tigpaminaw. So ang pinadayag 11:19 nga naghisgot sa arka, dayon og ang
pinadayag 12:1, sumpay ra gyud ni siya. Bisan pagsusiho nato ditos kadto bang Grego nga kadtong karang Biblia mga suking tigpaminaw nga wala pabutangi og chapter og verses. So mao na mga suking tigpaminaw nga ang pinadayag 11:19 og Revelation 12 verse 1 ang arkang gipunting mao ang babae nga mao si Santa Maria. Okay, pikinan po na itong panahon, no? Napatay pahibalo. At ang ninyo ugma ang atong continuation o ang sumpay ni ini. Kay naapatay mga kanabang basahon rin mga tudling nga nagparallel o nagpanag-ing gayod, no? Ni Santa Maria nga usak ka arka o bagong arkas kasabutan at ang ninyo ni ugma mga suking tigpaminaw. Okay, sa di pa ta magbulag-bulag ya, no? Pagka suking tigpaminaw, ayaw ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network. Ang EWTN kung Eternal Word Television Network. Na siya sa Channel 48 sa atong Orient. Orient Cable. O gunya, pasalamat tas taga-Katipunan kay nay nag-text nato nga sa ila kunong People Cable TV, no? Dito sa Katipunan. Na sa Channel 61, no? Kanang atong EWTN, Eternal Word Television Network. Pabata kahibalo sa atong Dipolog City Cable kay wa patay info, no? Kung asa na nabutang atong EWTN Network. Okay, no? Ug niya ang websites. Ayon kalimti ang EWTN.com ug ang Catholic.com. Kung katong gusto mangutana ni Veritas dinis mong tulumanon, by the way, karong Sabado ug Domingo, manubag yatag mga pangutana, no? Apil na ning naa dinis tong cellphone nga naa na, no? Naghulat na tubag, no? Karong Sabado ug Domingo. Ang atong cellphone number 0918-5497065. Atong usbon 0918-5497065. Ang atong telephone number 212-6200. Huwag nga itong PC Chika number, no? 277-005-786-811. Okay. Ito ning tapuson, pinagi gyapon sa pagbasa sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos. Esulugon sumong tulumanon the woman I love, Shelbert Dunduyano Sr. alias Veritas Puengon. Hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen.